Mga karang duwa sa mga Sugboanon ang gipasulay sa mga batanon dito sa lungsod sa Oslob. Kabahin kini silang pagpahigayon sa simana sa Kabilin. Ang detalye sa report ni Femery Dumabok. Lingaw nga na nagduwa ang mga bata sa dakong hawanan sa Quartel Heritage Park sa lungsod sa Oslob sa karaang dula nga gitawag og kangga. Dula sa Katigulangan sa Oslob. Sa duwang kangga, kinahanglang batuon ug mapatumba sa mga miduwa ang gipatong nga guma ibabaw sa gamay nga kahoy. Mga bata ug mga hamtong nalingaw niini. Anaw sa duwang patiw-tiw umas na ilang nga syatong. Gamit nini ang duha ka sticks, taas ug mubo, din hapakon ang mubo nga stick ug kung ana-ana sa ere, bunalan palayo. Pinakalayo nga maabtan sa stick ang mudaog, ang mapilde ang mosyagit og syatong. Ang maong mga dula popular niadtong 70s hangtod tuig 1990s. Ang mga karang duwa kabahin kini sa pagpahigayon sa simana sa Kabilin nga gisugdan niadtong Lunes. Makita usab sa Quartel Heritage Park ang museo sa Oslob nga gibuksan sa publiko niadtong Lunes. Dinhi makita ang nagkadiyang hulagway sa nabantog nga butanding, mga karaang gamit sa lungsod o guban pa nga nagpakita sa pipila kabahin sa karaang Oslob. Kabahin usab sa selebrasyon ang panagtigi sa elementary ug high school students sa folk dance. Aduna sa contest sa Best Filipiniana og barong attire. Dalit usab si LGU ang tartanilya nga mamahimong masakyan sa mga Oslobanon sugod sa alas 3 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi. Mato ni Mayor Ronald Guarin, usa kini kapaagi sa paghatag og bili, paghandom og pagpaila ngadto sa mga bata nining henerasyon ang Kabilin sa mga katigulangan sa Oslob. Ang tema karong tuiga mao kini Oslobanong Kabilin, buhion, panggaon, liguonon ug palambuon. Bulahan kayo kita, mga Oslobanon, kay aduna pa kitay makita, mahika, handumon nga mga kabilin sa atong mga katigulangan. Gibida og matilawan usab ang nagkarinlaing pagkaon og kakanin ug lakip na sab mga mainom gikan sa nagkadiyang barangay sa lungsod. Uban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.